Sa laing bahin, mas mapadali na ang remittance o uban pang card transactions sa mga residente sa New Corelia. Dihang gitaod na sa Land Bank of the Philippines ang dugay ng gihandom nga automated teller machine kon ATM sa munisipyo. Gani sa laing bahin, gihatod na sab sa Municipal Health Office ang ultrasound machine nga maoy unang pangmedikal nga ekipo sa lungsod. Ani ang report ni Danica Villanueva. Gitaod na sa Land Bank of the Philippines ang dugay ng gihandom nga automated teller machine o ATM sa munisipyo sa New Corelia, Davao del Norte. Sa dili madugay, magamit na ang maong makina sa mga residente sa New Corelia. Dunay card transaction sama sa pag-withdraw sa sweldo sa mga magtutudlo o ubang empleyado, pagkuha sa ayuda sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece beneficiaryo o ubang ayuda sa gobyerno o uban pang transaksyon. Dako usab ug ikatabang ang Land Bank ATM sa paspas nga banking system labi na nga usaray bangko sa lungsod ug sa ekonomiya sa kinatibuk-an. Sa pikas bahin, gihatod na sa Municipal Health Office ang ultrasound machine nga may unang ekwipong medikal sa lungsod. Ang maong ekwipo ang una sa duha ka ekwipong medikal na gilaumang mamontar sa MHO sa lungsod. Ang ikaduha niini ang X-ray machine nga kasamtangang gimanufaktura sa nasod China nga posibleng mahatod sa supplier karong bulana. Ang mga nahisgutang kahimanan usa ka ganti sa DSWD Kalahi KKB Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program Community Driven Development nga nagkantidad og 7.5 million pesos. Gihatag kini isip incentive sa usa ka lungsod nga didawat sa unang batch sa mga benepisyaryo sa BP2P. Kabahin sa pagpili sa gastuhan sa maong ganti, pagpasabot ni Mayor Georgian Monet B. Federizo nga mas maayong piliun dili lang usa ka barangay ang mamahimong benepisyaryo apan ang kinatibuk ang katawhan sa New Corelia. Para sa bayan, kini si Danica Delight Villanueva, One Davner News.